Kung ikaw mapalit og yuta, unsa nga mga dokumento nga kinahanglan gayong andamon aron dili ka madisgrasya ug duna kay seguridad sa pagpalit sa imong yuta. Niya ang mga basic kayo nga mga dokumento nga kinahanglan inyo yung timan-an kung mamalit kamo og yuta. Pananglitan og ang yuta data-data o installment. Kinahanglan dunay pirmahan ang seller ug ang buyer nga contract to sell. Timade ha? Contract to sell. Unsay buot ipasabot? Kontrata kini nga samtang ang buyer ug ang seller nagkauyon pinaagi sa installment o hulog-hulugan nga pamaagi, dili niya pwedeng ibaligya og lain ang yuta samtang anaa pa ang contract to sell. Timat ay gina ninyo kay daghan kayong mga na-scam, daghan kayong naghilak tungod kay nikuha og yuta nga data-data apan way gipirmahan nga contract to sell. Og siguruan ninyo nga sa contract to sell, dunay mga terms and conditions. Buti pasabot unsa may mga kondisyon nga nabutang dinha sa contract to sell. Pananglitan, duna bay down payment og pila ang down payment. Ikaduha, pila ang binuan nga datahan. Og ikatulo, pananglitan og di kabayad ang buyer, automatic ba nga ma-rescind o maka-revoke sa kontrata ang seller? Tan-awon yun na. Og pila ang panahon aron impason ang gidata-datahan nga yuta. Timani ha? Contract to sell. Pananglitan og ang yuta ibaligya na sa tag-iya. Ang dokumento nga andamon, deed of absolute sale. Nganong gitawag og deed of absolute sale? Tungod kay human ninyo na pirmahan ang mao nga kontrata og human nga kanang kontrataha na notaryuhan og nasilyuhan kana sa notary public o abogado nga dunay komisyon sa pagnotaryo og dokumento, kana balido na kana nga kasabutan tali ninyo og ilhon kana nga maunay gikasabutan sa seller o sa buyer. Akong balikon, data-data nga yuta, kinahanglan dunay contract to sell. Palit na jud gani ang tawag ana deed of absolute sale. Human sa kontrata sa pagbaligya sa data-data nga pamaagi, pananglitan ni abot na gid ang panahon nga naimpas na ang datahan, ang sunod ng dokumentong himuon, deed of absolute sale. Og timan-i po ninyo nga kinahanglan nga kanang duha ka mga mahingdanong dokumento, contract to sell o deed of absolute sale, manotaryuhan kana og abogado nga giila nga notary public. Dili tanan abogado may commission sa korte as notary public. Kinahanglan dunay otoridad ang abogado nga mo notaryo ni ana para i-consider kana sa balaod nga public instrument. Unsa man ay ayo kung ang dokumento nga notaryado sama sa contract to sell o sa deed of absolute sale.
ma-convert ka na ang private instrument ngadto na sa public instrument. Unsa may buot ipasabot og public instrument, ilho na kana sa tibuok kalibutan. Ilho na kana sa publiko nga balido gayud ang gipirmahan nga contract to sale o deed of absolute sale nga bisan pa ang presidente sa Amerika, bisan pa ang Santo Papa, ikakita nga duna mo'y napirmahan nga contract to sell or deed of absolute sale, mo respeto sila sa inyuhang nasabutan. Ug timan isab ninyo, doon na manggoy mga yuta data-data o yuta ibaligya. Nisalig lang ang buyer sa ahente. Unya ang nahitabo dunay giandam-daan nga contract to sell o deed of absolute sale. Papirmahon ritso lang ang buyer kay mao na kunoy bahala sa pagpanotaryo. Dili ka na sakto. Labing maayo nga ikaw buyer o ikaw seller, moatubang yun ka sa abogado nga notary public. Una, ang notary public dili na siya mo notaryo o dokumento kunwa niya personal nga niya tubang ang partido sa dokumento. Balaod ka na. Ikaduha, seguridad sab ninyo nga seller o buyer. Ikaw nga buyer, naibaw ka nga dito ni anang abogaduha na notaryuhan ka ng imuhang kontrata. Ikaw sab nga seller, naibaw sab ka o transparent ka ngadto sa buyer aron kasaligan ka sa buyer nga namaligya sa yuta. O para sa mga buyer, kadtong mga buyer data-data o mga buyer na pinaagi sa palit na yun. Labing mahinungdanon, aron dili mo mabiktima niya nang gitawag og double sale o multiple sale. Mo file kamo og adverse claim. Asa man na i-file. Og kanang yuta nga inyuhang gi data-datahan or inyuhan ang gipalit, doon na tax declaration, mo file kamo og affidavit of adverse claim ngadto sa assessor's office og mo padasab og letter request nga i-annotate ang inyuhang contract to sell og ang inyuhang deed of absolute sale. Og titulado na ng yutaa, mo padapod mo og affidavit of adverse claim og letter request ngadto sa Register of Deeds aron i-annotate, ibutang ba sa titulo nga dunay diining mao nga dokumento, contract to sell o deed of absolute sale. Nganuman, kung pananglitan ibaligya kana pag-usab, unya makahibaw sa basic nga mga requisitos ang sunod nga baligyaan, mangita man gyud na og tax declaration o titulo. Igtan-aw pa niya sa tax declaration o sa titulo na ay natataklinha nga adverse claim o annotation sa contract to sell o di ba sa deed of absolute sale. Notisya na ngadto sa buyer nga laing gihagad nga kini daing yutaa, doon na tao nga nakakontrata ani. Akong balikon. Upalit mo yuta og data-data ang pirmahan, ang himuon dokumento, contract to sell, notaryado o abogado. Palit na yun gani ang nahitabo, buot ipasabot ang yuta human sa inyuhang transaksyon, human sa bayad
mapunta na nimo ang pagpadag-iya sa yuta, ang himuon ana deed of absolute sale. Kung contractor sale, unya na impas na ang bayad sa yuta, ang himuon deed of absolute sale, notaryado gihapon og abogado. Og labing mayo mo sangat kamo og affidavit of adverse claim og letter request ngadto sa assessor's office diin nasakop ng yutaa og sa register of deeds aron i-annotate sa tax declaration dinha sa assessor's office nga doon na nay kontrata sa pagpalit or sa pagpalit na niya ng maong yuta didto sa register of deeds ma-annotate ngadto sa titulo nga doon na nay kontrata ang pagbaligya or sa umaabot nga pagbaligya niya ng yuta.